Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong gabi kaninyong tanano, adlaw karong Sabado no, pizza 23 na sa buwan sa Mayo, tuig 2026 o karon day no, ni ano sa laing sugilano no, sa mga asoy ni Kuya Gulyat, o sa dili pa day no. Shout out day ko sa tanan nga nagsunod aning dramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay no, mga ka-listeners, mga ka-followers no. O karon no sa sugilanon sa mga asoy ni Kuya Gulyat no, bahin kini sa mga pamilya no nga mga ungo sa bukid sa Kantoratay no mga ka-listeners no. Ubalik ninyo no sa pagpaminaw sa sugilanon sa usa ka pamilya nga mga puro ni sila aswang mga ka-listeners no. Ubalik ko sa pagpaminaw ug karon di ka maglangan niya ang mga asoy ni Kuya Gulyat. Bukid sa Kantoratay. Ay, Teresita to imong pangano? Ah, miss, pero tawag lang ko og sitang. Babae ko pero gwapo. Ay kalimutan na. Mahimuot man ko nimo eh. Tay minsan di kayo nga ako ang gihimong assistant nimo pagka social worker. Ah, oo, mao gyud. Wayla ay kay sipat man ang akong kauban. Ay, lain pa ato, Miss Ivy. Wa ba ka magmahay nga ni-apply ka ining trabaho Ang pagka social worker unya ato sa rural area ma-assign? Uwa man, kay trabaho man ang akong gipangita. Aw, hinoon. Kay nga na di ay, nagmahay di ay ka. Wa na lang kay saon diri man ko nadawat sa kadaghan akong gi-applyan nga trabaho. So, karon pa lang, mangandam na ta alang sa layo kay natong biyahe. Layo kaayo nga bukid sa Kantoratoy. Oo. Wa na ni atrasay, Miss Ivy. O sitang, wa na gini atrasay. Misugot kong manarbaho ka. Pero wag ka magsulti nga sa layong bukiran di ay ka maasain. Sige na lang, good. Nagbuot-buot ka, Ivy. Nya pa, kay gusto man sa kumakatabang sa mga kabus na tong kaigsuunan sa rural areas nga pero lang dili maabtan sa tabang sa gobyerno. Laliman ka nakalayo at tumbukin sa kanturatoy. Sige na, good pa. Simba koroy. Abaton ko niya mo dito. Unguon mo dito. Nya, sao naman lang. No, grabe. Di sa tingali pa, uy. Grabe sa kaguna-huna, no? Og sa dolan di ay mo maasain di ay. Ang anong kinahalan maging nga ato mga gisalayo. Mag-validate lagi mi sa pamilya nga kabus kaayo ug angay hatagag ayuda sa gobyerno pa. Pamilya ba nga way klarong record sa ilang barangay kay dili mo kooperar tungod lagi kay labihan nilang layo. Mana diha, Ivy. Kamu na hinuon ang musungasong ng ilang barangay kundiin na sila mahisakop sa magani sa mga waay nagpakabana. Nadi lang gud magunahon na og mga negatibo pa. Sige na pa, sugot na ba? Ay. Ready na ba yung akong kauban sa biyahe? Umbot lang ni mo, Ivy, oy. Kung magkinaon sa ganin lakaw ninyo, ayaw ba yung ikinyong basula, ha? Layo na kanyang aduan, Ate Ivy. O, Dong Brino, sa layo kay bukid sa Kantoratoy. Unya, way mga ungo itong dapita, Ate. Ha? Ungo ko tawin. Parehas lang ba yung muspapa? Angang, bukid mga kailang inyong aduan. Sure yung ko nga, naiungo itong dapita. Ikaw rin. Labay kay kagbaba manghura ka, ha? Si Ate Ivy biya. Liwata, liwata, gini mo papatuni, uy. Oo. Maog yun. Liwat to kong papatuni. Ikaw sad, liwat mo kang aning mama. Lisod kay patuon nga ng mga ungo. Mutuon lang kong ungo kung pakiton ko nga naglanlan og karni sa tao. Ikaw ba? Kanang batasan ni mo nga maminggar ka. Muadto na magkaglaing lugar. Pakiton ka na unya kag ungo nga naglanlan og karnes tao na ambot lang gid unya nimong ay biha ka. Si Papa ba maninuod man sad na siya, uy? Nga, mula ba siya na yun pa? Di ka magpapugong. Pasag di. Bahala na siya gilawog niyang iyang kaugalingon sa mga ungo dito sa bukid sa Kantoratoy. Ay, di naman nung kumakatugang ako na sa gipanulti nilang papatuni og Dong Brino, eh. Mahitungod sa ungo. Makuyawan naman po hinuon ta. Ay.
Hello? Nagmatapalay ka ng mga oras sa sitang. Miss Ivy. Kaya nagtabi pa mga diri sa bay. Mao ba? Buang nga lagi, miss. May topic sa mong gipanagsultihan uban sa kong lolo. Maong bahin sa mga ungo. Unsa? Suma pa sa kong lolo, Miss Ivy ba? Nga ang bukid sa kantoratoy ko no, iladong mao'y gigikanan sa duha ka klase nga ungo. Ungong panlibunan ug ungong mangtas. Sitang. Medyo debate bitaw ko kahadlok, Miss Ivy, oy. Pero, saan taman eh, nahinay ka naman eh. Padayon na lang kita, di ba? Oo, syempre. Trabaho ba atong gipangita? Na, sige na eh. Mga tuog na ta. Okay, bye sitang. Okay, bye, Miss Ivy. See you tomorrow. Mugna lang na sa imahinasyon ang po nga ungo. Dili ni tinuoy. Pag binuotan ba ya diniha, Dong Brino? Oh, Ate Ivy. Nga ikaw pa da. Amping yung trabaho dito. Bukid na ba na? Salamat, Dong. I-post na natin kagbaon. Aron kung gutumon ka, na kay makaon-kaon. Salamat pa, Tony. Ay, Ivy. Ya, isinido ka magika. Pag-amping na lang dito. Oy, timan eh. Gawa ko nga makapanalipod nimo dito. Magkalaom ka pa, mag-amping ko alang ninyong Dudong Brino nga akong manghod. Paminaw, kung doon na gani mo tagad nimo dito, unya, pikpikon ka, dagpion ka, uhapakon ba ka, baos yun ha? Ha? Baos yun kay ang pagtakod ka sangon sa usa ka ungo, ingon niya na ang pamagi. No, kuloin pud pa. Lagi! Tumala ba yun ang gitambag na ko nimo? Ate Ivy, ayaw lang kapag supak-supak. Sweeto na kis papa na. Kay nisupak di ay ko, nga wa man, Dong Brino. Di pa yun. Di pa idugang. Kung tutukan gani ka, tutukisab. Kay usahay ang pagtakod na asa tinanawan. Busa, sumpa agyon. O, Papa Tony, salamat kaayo pa. Hello, Sitang, asa naman ka? Doon na lang yung kayo ko, Miss Ivy. Okay. Sige, bye. Abi na kong asa ng kasitang. Na, ako pa. Nalate lang yun hinoon ko ron o gamay. Nya ka nang ready na ba ang sakinan nga mo'y mohato na tos lungsod sa San Gabriel? Ikulbaan man ko, Miss Ivy. Ay kulba diha. Kay nagsabot na bayat ang daan ha. Nga wa gyud tay hadlukay o wa sa gyud tay atrasay sitang. Oo, oy. Way atrasay. Larga. Matirang matibay, Miss Ivy. Matirang matibay. Unya ra lagi ta mo tuo nga naay ungo kung pakit-unta og mga tao nga magkit-kit og batiil sa tao. Uy, Miss Ivy. Sumabaya sa akong lulo ba? Dili ko no maayo nga maminggar ta kay basin ko nung batinuod. Matinuod man o dili, mao nga mga na ta. Nya, unsa man ni Miss? Asa man ta abot na nato dito sa San Gabriel. At man ta ilahos aning service sa munisipyo. Magpaila ta nga social workers gikan sa regional office. Unya ipakita nato ning atong ID. Unya? Sila mo'y mohatag nato og working appointment permit aron tungason ang bukid sa kantoratoy ug pakikitaan ang pamilya nga dili mo coordinate sa barangay aron kuhaon ang ilahang mga data alang sa ayuda. Halak ka diha. Dili ka nga maong dili sila mo coordinate sa paghatag sa ilahang mga personal data. Kay mga ungo sila, Miss. Sitang, Posible biya na. kung tinuod man kanina, awat ay mahimo. Trabaho man ning ato. Usay bot ni may pasabot nga wa tay mahimo, Miss Ivy. Nga mahimo ra nga ilawog na tong atong kagalingon. Sangan aning trabaho mao ba? Ops, dili na mao ha. Bitaw aksyon mong kulbaan, Miss. Asa mo itong imong giingong matirag matibay ha, Sitang. Hadlok man lagi di ay ka. Bitaw akong lulo man gud pulos ungo mga sugilano nang giasoy kagabi Aw, doon pa man ta. Unsa ka ha? Mahimo ra man sa mo back out. Report niya sa opisina. Ay, mapadayon ko Padayon naman gani ka. Aw, kana mo ay matirang matibay. Ay, Ayaw na bahin sa lakaw ni Ate Ivy pa. naghinubra ang kaisog sa imong maguwang. Nagdako nga diligid mo tuo alang sugilanon sa mga ungo. Papa Tony.
misunod gyud siya sa mga lakang sa inyong namatay nga inahan. Ah, Sama niya, nahimong volunteer social worker kadto si anhing mama ninyo, Dong Brino. Apan sa diyang nakataak siya sa dapit sa mga kaunguan sa bukid sa Kanturatoy, pagbalik pa niya, inahinay siya na usap o sumaa pa sa albularyo nga mo'y naghiling niya. Gikaibkan kuno og banggiitan nga ungong mangtas ang inyong inahan. Kuya, wag ko diyan nagod papatunay. Sa sabto nako. Kaya itong panahon na, puman ko matangtang sa akong trabaho. Nawadaan magkukana nga mangitaglaing trabaho. Talo ining aning mama, no? O bitaw nga dili gid untag kung gusto nga sundon sa imong ate Ivy ang mga tunob ni anhing mama ninyo. Ni Barty sinang ko kabalaka para ni Ate Ivy pa. Basinog, himuon lang niya siyang pagkaon sa mga ungo dito. Ginoo ko. Ito, ana. Mubalik dito sa atua ang service nga mo ay naghatod ato dinhi sa San Gabriel. O, miss. Uy, hala, hapit ra ba? Alas 5 sa hapon, miss? Tanadayon sa suod sa munisipyo si Tang. Mo reporta sa Municipal Social Worker Officer. Na, nagabian dito sa itong pagkuha sa mga papers sa MSWD o Miss Ivy. Mo lagi, uy. Mo pa'y mangita pa tas apartment nga mo ay atong puian. May ngawas na napita, uy. Mura man ni og layo pa kaayo sa kalambuan lugara. Mao gid lagi. May kay naaday apartment din Nga murag, wa magani kabalayan ang mga kalsada nga atong giagian, no? Magpangutan na ta, kay kung may atong saligan ang Google Map, masaag kita. Kay hasta ang Visitation Street nga naa sa mapa, wa gid mo tugma sa kalsada nga atong gisubay. Mao lagi. Mangutan na ta, Miss Ivy. Unya kisa may atong pangutan ang dinhi. Nga wa man ning mga bay. Nagsuga man lang galit aning flashlight sa atong cellphone aron na ata ikaiwag sa atong agianan nga labihang gyud kangit-ngit. Grabe ha. Mura man ta ning naa sa suzlangon. Day, Punong sa sitang, nairo nga naman na to. mata ba iro ay. Siga ba nga naigo sa kahayag sa tungdaang cellphone. Iro raman sad, uy, wa may tao, mingaw man gyud kaayo. Kisa ka mong nasad? Narisaki. Kisa ka mo? Taga syudad mi, mga volunteer social workers nag-assign sa regional office dinhi Manong. Aron batabangan nga ma-validate ang mga pamilya sa bukid nga way mga personal records sa ilang barangay. Kanang Visitasyon Street, mao ang panganing kasadaha, human sa panahon sa mga katsila. Unsa? Ang panganan ni ini karon mao ang Claudio Street, pahinungod sa kanhing mayor nga mitaliwan ug nagbilin og maayong dungog ni niglungsod sa San Gabriel. Mao ba Manong? Sa man pananglit ang maayong dungog iyang gibilin na ning mga lungsod, Manong. Siya lang ang nahimong mayor ni niglungsod sa San Gabriel nga mahingilin sa mga bantugang ungo paingon ngadto sa dakong bukid sa Kanturatoy. No? Ako pa ninyo, balik mo sa iyong agi. Kay kung mahasumo ka mo sa bukid sa Kanturatoy, siguro yun nga lapaon ka mo sa pamilyang mangtas ng mga ungo, ang pamilyang Bautasmos. Unsa? Kinuo ko. Pero silang among tuyo. Mao ka ng pamilya ang among buot na bisitahon sa bukid sa Kanturatoy Manong. Mauna sila. Ang pamilyang Bautasmos. Kung mao ka na, bauran ko ka mo. Ayaw ninyo og pangahasi ang pagtaak sa bukid sa Kanturatoy. Ang dapit na gitawag og Kang-ungo. Kangungo? Balik ka mo sa iyong agi. Wa na'y panahon sa pag-atras. Committed na miisip mga volunteer social workers nga ma-assign sa bukid sa Kanturatoy dinhi sa lungsod sa San Gabriel Manong. Bitaw, Manong. Committed naman gud mi sa gitahas ka namang misyon sa gobyerno aron tabangan ang mga sama sa pamilyang Bastasmos nga maisip nga poorest of the poor. Mayong gabi kaninyo, mga inday. Sangpita lang ko ninyo, Sir Lito. Mao ka na ang naanda nilang itawag nako. Isip usa ka retired teacher. May gabi. May gabi sa di mo, Sir Lito. Ay, nagisud mig tultol aning imong paabangan kay ni ama ni sa tago nga dapit. Mao yun, Sir Lito. Dili gini dako ang akong paabangan din pero gitawag na nila og apartment. Mahimo ba ming musud sa unit kamong puy-an, sir? Oo. Sige. Tala ka mo sa loyo ning akong bahay. Tuwa dito ang entradang pultahan sa apartment. Hala. Unsa rin?
Tingog karon sa kong anak nga ginganlan og Fred. Unsa may nahita po niya? Pahimutang uno kamo sa sud. Kay adto ko kamo so ginlibahin sa nitabo sa bugtong na kong anak nga si Lito. Kaida din niyo siya, ug ayaw niya siya og kahadloki. Niyay gamay sala. Sumpay na nini ang gamayng komedor na ay CR. Og usara ang kwarto, pero duha ang katri nga higdaanan. Salamat, sir, ha? Salamat sa lito. Mahimo ba nga mugawas mga inday? Ayaw na, sir. Ha? Gusto pa may mahibaw-bahin sa imong anak kaginganan og Fred? Bitaw, sir. Dili siya ingon ni anak kaniadto. Normal siyang pagkatao. Nag-eskwela gani. Usa siya ka basketball player. Mahigalaon kayo si Fred. Unya, sir? Nawa siya paggalit. Namising og duha ka semana. Sa iyang pagpatimaw og balik, nalimot na siya og wala siya siyang kagalingong panghuna-huna. Hala no, kaluoy gud niya gud. Naon sa day ko na siya, sir? Ang inilang tambalan kon albularya dinis sa San Miguel. Miingon gyud nga naibgan siya usa ka mangtas nga ungo og nailawom sa gahom sa hipnotismo. Unsa? Daghang mga ungo kining San Gabriel ug sagad kanila naa sa kabukiran. Ilamig yun ang kang ungo kung nailaw sa mga bukid sa Kanturatoy. May nahibawan ka bang pamilya sa mga bautas mo, Sir Lito? Ay, Ginoo ko in taon. Mga mangtas nga ungo ka ng kaliwata. Oo ba, sir? Ayaw gyud ka mapagtunga sa dapit sa kang ungo. Ayaw gyud. Miss Ivy, hangtod ba day karon nga may nagsulti na nato kabahin sa mga ungo? Dili ka pag gihapon mo to? Nito man, pero amping lang kita. Unsaoy, nahinayak naman ta ining maong commitment. Ay, wabi na tayo mahimo ani. Hinayak naman ta. Sangon man kining gitahas na to. Ay, sige na mga tawag na ta kay nagkalahom ng gabi eh. Sige. Hala! Miss! Kalain po matiun arong miss. Ay! Ang giingon karon ni Sir Lito nga iyang anak. Kaluoy niya, no? Gusto ko makakita niya si Tang. Na nangkingalan og Fred. Hello, pa. May buntag. Mayong buntag sa... Kumusta lang inyong lakaw diha sa lungsod sa San Gabriel? Wa pa may makasugod si Sitang sa among trabaho pa. Karong adlaw pa may mutunga sa bukid aron pagpangita sa kabusking pamilya nga tabanganan. Pag-amping in town kamo sa mga kaunguan diha, Ivy. Pa. Di man nga tinuod ang ungo. Naagyo'y ungo, Ivy. Papa Tony. Lami tong atong panihapon kagabi ibinok. Tinay. Ang sama ni Adto og Panginaron nga bata, mao'y laming linatan. Husto kagyud binok. Tinay. May magkang pagkalabay sa labayanan ang mga bukog. Oo. To agilabay sa dakong lungag nga maoy naanda na tong labayanan og mga bukog. Kunwa palang unta magpasagad kaniadto ang gobyerno natong mga bautasmos. Dili unta kita mainguni ni karon. Ang mga bautasmos mao ang labing kabus nga pamilya sa bukid sa Kanturatoy. Apan wa mahiapil sa lista sa atong barangay. Tinay. Gusto na niya na, gusto na. Kay may kaugalingon ang kalibutan ang sinalikway nilang kaliwat sa mga bautasmos. Binok. Karon, mangutanay ko nimo, asawa kong Tinay. Unsa man ka na, bana kong binok. Sud sa kitaas na sa mga katuigan nga ingon kita niini. Malipayon ka ba, uban ako, ug sa atong mga anak? Malipayon ako uban kaninyo nga akong pamilya. Tinay. Daghan kayong salamat, asawa kong Tinay. Kanggo na ng tatang.
Nangayo siya sa karni sa bata. Nga mao'y pagkaon nato kagabi ibinuok. Oy, wa naman Bruno. Nahurot naman. Gipanglabay naman gani ni manang nimo ang mga buko. Ay, kaong ko ato lagi. Lami ato, lami ito, lami. Uy. Ayaw na pag-alboroto, Bruno. Naunsa ka ba? Tuam ko'y gisalin nga dunggan. Ala, kalingaw ito o kit-kit. Hihihi! Asa man tatang binok, ang bidayo na nami! Maayo gani kamay nasalin ka pang karne bana kong binok. Oh, tinay. Ang giadubo to na kung karni nga mao'y pagkaon tay kagabi. Mudayon raba og alboroto ka na si Bruno, kundili matagaan sa iyang pangayoon. Oh, tinay. Isip mo'y padre di pamilya. Maningkamot ko. Aron makapangita og ipakaon ninyong akong mga sakop sa pamilya. Bisan pa og mga hulugan kini sa akong kinabuhi. Bana kong binok. Karon, nga nakatunan na tumukaon og karni sa tao. Wa na kita'y labot pas gobyerno. Kung may kasing-kasing ba sila alang sa mga sama ka natong kabus, kaysa labing kabus. Oh, binok. Nabuhi kita og nanagko ka ng atong mga anak. Nga wa gyud magsalig og ayuda gikan sa waypos nga gobyerno. Oh, tinay. Today, si Andring, ang dagat ang anak, kain siya. Nasasud sa gamayng kamalig. Naghandom na sab siya atong lalaki nga iyang naibgan. Apan kaiskapugikan sa iyang mga kamot. O binok, pagkaluoy in town sa prinsesa sa mga bautas mo. Andring, anak. Tatang Binok. Usto na sa imong pagpunay og handom atong lalakiha. Tatang, gimingaw ko niya. Bisan og aduna kay talagsaong abilidad sa hipnotismo. Apan, napakyas ka. Tatang. Bisan, og nalimot na siya siyang kogalingon. Pero, niskapo pagyod siya gikan sa imong mga kamot. Pangandoy maguduntan ako, Tatang Binok. Nga ikauban siya. Andring. Pangandoy na akong mag-isip ay untaming duha. Isip prinsipi o prinsesa. O kining kapay kamalig. Mao ang among kinharian. Tudloy na ang imong kaugalingon. Aron di kalimtan siya. Dili, Tatang. Ayaw lagi pagpada. Sa naginubrang gugma. Kalimti siya. Maglisod ko paghimo ni anak, Tatang. Imahal ko si Fred. Andring. Moadto niya ko sa lungsod, Tatang. Kuhaon ako si Fred. Unsa? Dili na ko kaya nga mawha siya na ako og dugay, Tatang. Ayaw in taon pagpakabuang niya ng pagbatiya, Andring. Kay posible paganing mapatyan ka sa mga kaliwat at tuntawhana. Tatang Binok. Ayaw bayag yun og tinguha. Nga buwan to og lungsod. Kang imong paghimo unya sa ingon. Samara og naghikog, Andring. Tatang. Timan ni igyod ang gisulti ko. Ayaw bayag yun pagtuman. Kay alang rasab kini sa imong kaayuhan. Hinay-hinayon lang nato sa pagpasabot ka na si Andring. Oh, tinay. Wa man magproblema og unsay isod sa iyang tihan. Wa ako magproblema riana. Ang bahin sa gugma na mahinuon mo'y giproblemahan. Batanon pa ang atong anak. Og sayo kayong nibati og paghigugma. Suportahan na lang gud nato siya. Istoryahe. Kay tingali og mapuno na ko. Unayon ko unya og balbal ka ng anak ka, tinay. Bana kong binok. Mula kaw na ko. Asa man ka? Musuot sa bagang kalasangan. Aron mangayam og baboyng ihas. Kay dili maayong kanunay na lang tamanagit og bata. Aron himuon nga pagkaon.
Hisabtan ko ikaw, bana kong binok. Oo, tinay. Kampante di ko niya nang kausa sa batag simana kita mukaon og karni sa tao. Ug sa ubang mga adlaw, karni sa mga ihas nga hayupan gikan sa bagang kalasangan ning atong dapit. Amping sa imong paglakaw. Salamat, asawa kong tinay. Ikaw na ang bahala din ha. O kung na dunay taga-gobyerno nga masaag, kamo na'y bahala. Kapag hauson ba ninyo sa atong baluarte, himuong pagkao. Mo coordinate pa mi sa barangay kung asa nasakop ang gipuy-an sa pamilyang Bautasmo, Sir Lito. Mismo ang kapitan sa bukid sa Kanturatoy. Wa na magpakabana ng pamilya ha, nga inyong gisgutan. Kay sila na gid mismo mo ang nagdumili sa pagpalista alang unta sa bisan unsang ayuda gikan sa gobyerno. Murag na interesado naman noong ko ng pamilya ha, sir? Basta kay sultihan ko lang kamo. Gidungog sila nga mga mangtas nga ungo. Kanang pamilya ha, adunay anak nga dalaga. Ug ang maong batanon mo ay among gidudahan nga nagbinuang sa akong anak nga si Fred. Ning ato karong lakaw, paningwaon nato nga mas mulig-on pagid ang atong pagtuo sa Dios. O, Miss Ivy, Kisay nasayod nga ang numero 1 pamilyang Bautasmos ang among tuyo nga tabangan unta sa gobyerno is the poorest of the poor nga pamilya ni Nindapita. ug kung makinaon sa Miss Ivy, timan ang sab nato nga wa nato gibilin ato kinabuhi. Gidadaan nato ni, busa ato kining ampingan og panalipdan. Doon lang natas parkingalan sa mga habal-habal ay magtagsa tag motor kay dagko maning backpack nga niya sa tong luyo. Miss Ivy. First draft off karon nato mao ang barangay hall sa Kanturatoy. Una pa kita mo sa kapaingon sa bukid. Ikaw na lang gid ang mahibaw aning among lakaw karon, Ginoo. Kung mga ungo magitinuod ang amo niyang ikahinagbo, hatagi kami og igong kaisog o kaalam aron mi masayod kung unsang angay namong buhaton. Ubani kami kanunay sa imong balaang espiritu. Ginoo ko in taon. Ayaw ko pipasagdi ni Miss Ivy ang among lakaw. Hadlok ko pero may akong gihimong kalig-on ang kaisog karon niya. Bahala na yung taong kadamo, Ginoo. Miss Ivy, pasudlo na lang kuno ta sa opisina sa barangay secretary. Kay ang kapitan, dili makigatubang nato. Kay ipagaw mo kuno to siya. Nga gihangga pa gid. Hala, kaluoy sa kapitan, no? Gikan din mapadayon pa kita sa bukid sa Kanturatoy, miss. Oo, sitang. Ata na. Musod na ta. Aron ma-briefing na ta sa taga-barangay ug makuha na sad nato ang uban nga mga dokumento para sa pamilyang Bautasmos. Kadaghang dugo, aning napatay na kong babong iyas. Apit pa puno ang sugong nga akong sudlanan. Imnan ko dayon ug binlan ko lang ang akong asawa ug mga anak. Kadako sa imong naaya mga baboyng ihas, bana kong binok. Tinay, asawa ko. Diin mo man kada makuha bana ko. Dili pa kayo layo gikan dinhi sa ato. Diha lang sa may bukana suod na sa bagang kalasangan. Ang dugo ka, ani, kalaming dimdim mo. Tinay. Niya sa sugong nga gitakin ako sa akong kilid. Tawga ang mga anak nato. Ingna, yani ay labas kang dugo sa baboyng ihas. Dimdima kini ninyo. Panawgon ko ang atong mga anak. Aron makadimdim sab sila sa labas kaing dugo sa baboyng ihas. Tinay.
Palimpyo isabun niya atong dako kayong kaldero. Nga gilutuan ta sa karni sa bata. Ug ang dakong kawa nga gilutuan na to, nga gipalagtob nga adobo. Oh, bana kong binuhok. Way kabutangan sa kalipay sa kong pinangga nga asawa. Oh, tinay, pinangga kong asawa. Wa siya'y kabutangas kalipay nga nakakita sa kong kuha nga babuing ihas. Paborito sa kay niya. O sa among anak ang labas kang dugo, gikan ini. Wa na kami magsaling pa og ayuda gikas gobyerno. Marte. Kay gawas nga karne, gikan sa mga ihas nga mananap sa lasang. Mukaon sa miyong karne gikan sa tao. Ug pila nagaha ka mga bata ang among gipangdagit gikan sa patag. Ug gihimo namong pagkaon. Alang ka namong mga bautasmos. Ang ayuda sa gobyerno, way ayo! Okay na, nahuman na ta din sa barangay. Ay, naluoy ko nga na kuna-una sa giingon nilang bata nga nawa kagahapon lang yun. Sitang, Miss Ivy, timan iangan sa bata ha. Kay apilo na to og pangita ang iyang nahimutangan dito unya sa bukid sa Kantoratoy. Miss Ivy, gitiman anak ko ang pangan ini. Jeanine Avenido. O ika-16 kuno sa mga bata ang kalit lang nangahanaw, sud ni ining tuiga. Nakatuog si Fred humani mo sa tambali, Manong. Nakompleto na ako ang papasig uli sa mitipas niya. Hinaot na kung maulian na unya siya sa panimuot. Mahanaw na sa hingpit ang gahom sa hipnotismo nga miulipon sa tibok niyang panungduman. Daghang salamat, Manong. Kadako ni mong nahimong tabang sa gidangatan sa akong bugtong anak. Kikantinhi, mutungas pa ko sa bukid sa Kantoratoy. Aron ka panalipdan ang mga taga-syudad o atua karon sa kang-ungo. Manong, kadtong ako mga bisita sa among apartment. Silito. Gipugan ko sila apan wa ngayon nila ako pamatia. Hinaot na dili pa unta uwahi ang tanan sa ako niyang paghiabot sa yuta sa mga bautasmos. Kapuya na gyud. Sige, di kaya kuntiin. Nilata sa bukid sa Kantoratoy Sitang. Pipila ka mga lakang na lang og maabot na ginato ang Pinoy-anan sa mga bautasmos. Kang kapuya lakawa, uy. Pero, nakabot na gitaan ng bungkod nga may makunay entrada sa bukid sa Kantoratoy. Nga gitawag sab sa karaan og kang ungo. O Sitang, mao gyud. Sumapas sa barangay na magian ko noon nato ang duha ka dagkong sityo. Una pa kita makatungtong aning maong bukid sa Kantoratoy. Nagian na gid nato ang Lagwerta og ang Banika. Hala! Usa man na, miss? Oo! Uy. Hinayay ko naman bapa ni mo Sitang. Sorry. Sorry kay Miss Ivy. Pero tanaman ako do. Atay man ang iyang gikaon, miss. Atay lagi. Pero basin og atay sa hayop nga bago nag-ihaw. Do, lainan niyo tanawon, uy. Uy. Hala. Hilaw man ang karni ang iyang gikaon. Ako kani. Dali, doon na to. Pakigsultihan na to siya Sitang. Lagi ko madlo ko, Miss Ivy. Uy, unso. Lian naman kita siya ning dapita. Tingali og kadugo rasab niya ang pinakakabus ka pamilya nga mo'y atong tuyo. Ang pamilyang Bautasmos. Ang basin? Hala, na mga tao. O, kakita na siya na to, Mga tao. miss.
Ayaw pagbiya. Huwatami na si mong nahimutangan. Dili ka na mo hilabtan. Naarami ipangutanan ni mo. Mga buwang mo. Hadlo ko. Buwang. Saan ko ni? Kita naman nga lagbuang, miss. Ay, pastilan baya ni mo eh. Ay, nalagin mo pa si Tang. Dali na yun, ato siya duulon, dali. Time pa sa, miss. Nga naman. Di ka nga. Ang atay sa nahano nga bata ka na iyang gikaon? Sa, wapay na makailanan niya, miss. Ang ako lang ungo ka ng tawana. Mga uwa mo. Hadlo ko ninyo. Hadlo ko! Ayaw pagdagan! Naramay pangutanan ni mo! Nanisuktoy yun ay. Kita pa man nag-ingnan niya gungo noon. May diferensya magod in taon sa pangisip mao tong ato na lang siyang sabtun si Tang. Tuwa sa suok si Bruno. Mitago human niya og sumbong na ako bahin sa duha ka mga tagapatag na tinay. Tatang Binok. Unsay imong huna-huna ni ini, bana kong Binok. Tingali og mga espiya sila. Og mag-imbestigar sa mga nahanaw nga mga bata. Og sanay tabo sa batanong naibga ning anak ta, nga si Andre. Unsa? Pues, dili na sila makagawas nga buhi nining bukid sa kantoratoy. Unsay buhaton mo, bana kong Binok? Himuon ta silang mga pagkaon. Lami kayo ang unod sa tao kung himuon nga kusahos. Ako, ganahan yun kaayo ko og sinubang nga karne, gikan sa unod sa tao. Ilabi na ang kanang dapit sa tiyan. Pabuton ta sila din sa atong kaugalingon. Asawa kong tinay. O ikaw, Andring, bantay katong bata nga gilaming nato sa may kamalig daplin sa sapa. Kay tingali og makita kato na nang mapangahason ng mga tagapatag. Tatang Binok. Tingali ba og mamahimo ka na silang babag sa akong mga tinguha. Nga ikauban sa hingpit si Fred. Nga ilawom sa kahom. Nga gibong na akong hipnotismo. Imo na si Fred. Gibilanggo mo na ang iyang panumduman pinaagi sa gahom sa hipnotismo. Tinuod ka na, Andring. Salamat ka ninyo, Tatang Binok. Nanay Tinay. Oy, may gipaghot ang atong mga iro. Ayo! Naay, tao? Maayo! Tatang. Mao ba nilang paniman sa mga bautas mos? Oh! Mauni! Binok. Tatang. Pakitaan ta sila sa atong kaayo. Aron sayon. Rasilan Magigsulti lang unsa mahog isa lang sa miyembros inyong pamilyang Bautasmos? Pwede? Ato ba nga sila, Andring? Ako yun? Sige na. Kaedad mo ra sila. Busa ikaw ang makigsulti kanila, Andring. Lakaw na. Kay ugmang adlaw, himuon ta silang lamian nga pagkaon. Kinsa mo? O ganang naabot mo ining dapita, ha? Nangita kami sa pamilyang Bautasmos aron maapil sa makadawat sa ayuda is si poorest of the poor gikan sa DSWD. Kami ang pamilyang Bautasmos nga imong gipangita. Apan manduan ko kamo sa pagbiya ni ining dapita. Ha? Palihog lang. Ayaw mi og abuga kay amo man ning trabaho. Bitaw, kamo ang tuyo sa among paghago og tungas dinhi. Wa mi magsalig sa gobyernong way ayo. Kay kaming pamilya, ha? Mga sinalikoy dito sa patag. Ayaw ninyo paminawa ang paghukom sa mga tao ninyo nga kamo mga ungo. Balik na mo sa inyong agi.
Aron dili mo mahiagom sa among kasuko. Ayaw ang kontraha ang gobyerno nga mo'y nipadana mo dinhi. Aron pagtunol sa batakang panginahanglan ninyo, isip kabus sa tanang kabus nga pamilya. Naanad na among pamilyang Bautasmos nga pinasagdan. Og angay mong masayod nga dinhi sa bukid sa Kanturatoy. Wa mi magkalisod-lisod. Busa, wa mi magkinahanglan anang gipanghambog ninyong ayuda. Saan ba ang baho, amis? Sige na, Kabaho aron eh. panglakaw na mo. Og ayaw na gid mo pamalit dinhi ha. Tara, mis. Sige na kumanto sa kabaho. Sa akong pangagpas, duha ka klase ang baho nga itong nasingo at itong napitan si Tang. Sibot, may pasabot, Miss Evie. Hapit ako makumbinser nga tinuod ginang ungo. Miss Evie. Ug hapit na sa kumutuo nga ang pamilyang Bautasmos din sa bukid sa Kanturatoy. Mga ungo sila. Hala, tingog sa bata ang nangayagpakitabang, Miss. Asa mga itong napita gikan ang mong tingog si Tang? Husto. Ang bata nga nawa o gipangita. Siya tingali ang ato na batik, Miss. Kinuo ko. Hapit na pa masahop ang adlaw. Unsa man kay nagpaabot unya nato din iniktikyok na sa kangitngit si Tang. Tabagi ko ninyo! Miss Ivy, tuwa dito napita nagikan ang tingog sa bata. Dali, dito mag-usik upura si Tang. Dali, ato-atuon. Ako si Chinin Avinito. Gidagit ko sa mga ungo aron himuon nga pagkaon. Ano paghila ka? Ay, na sa kadlok. Og natantangan na sa kanamos imong gapos. Iuban ka mo sa mong pagbiya ining dapita. Sugin limi sa tanan na hitabo nimo. Si Ate Andring, gidako niya dini nga wa ko kaibaw. Nganong nikuyog ko niya. Unya iya kong gipriso dini. Gigapos ko. Dagan ako na sila mga bata nga gihimong pagkaon. Ha? Ang atong emergency flashlights nga niya sa atong mga backpack. Magamit kini nato pag-iwag sa atong agianan si Tang. Kinahanglan makabiya tayo din niya. Oo, Miss Ivy. Pastila na. Mga ungo gidi ang pamilyang Bautasmos. Doon na lang ka sa pilanan sa mga Bautasmos. Di sa bukid sa Kanturatoy. Sa tumato na lang. Daw ba na to sila? Ginamit kinilda na to mga so. Ano maog daw ang mga ugo? Patsyon ang mga ugo! Patyon! Patyon mga ugo! Patyon mga ugo! Siguro ka, gatuwa si kamalig sa may sapa ang duha ka mga taga-patag, Andring. O tatang binok. Ug mga adlawa, lamian na sab ang atong pagkaon. Magpista ang banayng Bautasmos ugmang adlawa. Init! Tatang bilog! Nanay! Tinay! Init! Sunog! Sunog na na! Tatang! Gano kini? Patyon ang mga ugo! Patyon! Hubad ang mga Bautasmos! Kinsa ka sila! Ayaw! Ayaw ka na ninyong buhat, ha? Ayaw! Mao kini agay kininyo. Matapos na inyong pagpamiktima o matao, ilabi na sa mga kabataan. Ako si Fred, anak ni Papalito, ang tagyan nining paabangan. Ako si Ivy. O ginagong kauban mo o si Sitang. Hello, Fred. Nalipay mi nga maayo na gid ka. Gikaluyan pagi sa Ginoo. Wa na ang tibuok pamilyang Bautasmos. Naog daw og apil ang ilang Pinoy-anan. Daghang mga bukog sa tao na diskubrihan dito sa usa ka dakong lungag luyo sa ilang Pinoyanan. Ivy, Sitang, bayanihon paghihapon ang inyong gibuhat.
pinaagi ninyo. Natuldukan na gyud ang mga kamatay sa among mga kaigsuunan dinhi sa lungsod sa San Gabriel. Sir Tony, Waday ungo ang bukid sa Kanturatoy, sir. Napapas ng ilang kasaysayan, dungan sa ilang kamatayon. Mama, ulit na ta. Balik na ta sa syudad. Oo, si Tang. Kumpiyansaha ragit nato eh. Huwag ito mo tuod ayon og ungo. Unya, dito na di ay tas ilang balwarte. Mao lagi? Di gini na ako makalimtang hitabo, amis. Ako sad, hangtod sa hangtod ko dili makalimot sa bukid sa Kanturatoy, nga mao'y mga Pinoy-anan sa mangtas nga ungo. Papa Tony! Pa! Ay, salamat ka. Luwas ka nga nagkapaulit din sa ato, Ivy. Naluoy pagid ang Ginoo pa, wag gid ko niya pasagdi. Unya, mutuo na gyud ka nga tinuod ang ungo. Opa, nituod na gid ko nga tinuod nga naay ungo. Mao na. Ate Ivy! Tuo na. Ate! May galing eh. Huwag kagikaon sa ungo. Mao nga ikaw, dili ka magpaghay-gahay sa imong oha, aron dili ka kanon sa ungo. Oo, Ate Ivy. Ako mismo, magkapamatuod gyud ka naay ungo. Ug di na gyud nako kalimtan ang bukid sa Kanturatoy. Mga bata makasama natapos kong aso ninyo ni Simanao ng naguluhan bukid sa Kanturatoy dinilang sa mga aso ni Kuya Juliet kinitanan sinuwat ni Kuya Marvin Caballero ang umabot atong kunsyal sa Ilian Norte, Cebu. Unya nga ato ang directress si Ma'am Martes Barbalboris ang ato ang pinakasiksi nga directress ang atong spinner wayline atong manager sa Bien Aqua si Kuya Joel Bense. Unya si Pare Benny Umadak mo'y tag-iya sa Bien Aqua kunsihal sa Babag. Unya nga to ang audio editor Kuya Ariel Mangkaw nga to ang tag-iya sa King Binding and Rock Installation. Kung unsay mga problema niyo diha sa inyong panimay ay napaday soundman sir. Soundman waylain na tag-iya sa Bangisinaw dishwashing liquid si Kuya si Ricky Bangis Garing mao atong tag-iya sa ato ang Bangisinaw dishwashing liquid. Ang ato ang audio editor Kuya Arim Lacao ang tag-iya sa King Binding and Rope Installation. Kung doon na mo yung mga problema sa inyong paniway, tuulan niyo, tawagan niyo si Kuya Ariel Mangkao. Daghan kayo mga gipagtabangan ni Kuya Ariel Mangkao kay barator po ginilang serbisyo sa King Binding and Rope Installation. Kinitanan, dalit ka na to sa Arimen Drama. Ang putang